Yes, hello, what's up, my gala? Ala, focused? Another video no siya nasag mo klaro pero eta ko tayo sa naging inusara DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papa subod tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma uy ginuon ko Hello, what's up mga gala, no? Another video na sag may klaro pero matag og kalingaw og entertainment sa inyo siyempre atod gyapon ganyan sa nag-inusaring DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy ang mupapas ug tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga dugay. Bago pa man nga vlog mga gala, no, don't forget to subscribe and click notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos may klaro pero matag og kalingaw, entertainment og ideas sa inyo ha. So it's another day, it's another vlog na sa mga gala, no. So karong adlaw another vlog na sad. So taod-taod jud tang nawagtang diri sa atong vlog mga gala. Kung sang i-share sa inyo nga daghang gitag gibuhat sa eskwelahan, no, from SK daghang gitag session nga giadtuan na events nga atong gihimo mga gala din sa eskwelahan kay buhat mi karon ka ng research reports ug daghan kaayo kay hapit na jud ang March, hapit na sad ang summer, hapit na ta mag-vlog ug daily vlogs mga gala, no. So yes, I'm excited. Hope you're excited sa hapit na ta mag-daily vlogs kay as promised mag-daily vlog ta March, April din May sa mga gala. If di sa ta busy pero ako sa akong galingon sa atong vlog mga gala, no, almost 1k subscribers na ta. Congratulations to us kay B-Boy Bugoy TV. And before magsugod kaning vlog mga gala, no, kay magpasalamat gid sad ko sa uban nga ni support. Through your support gikan sa gamay patang subscribers until now ubay-ubay na ta mga higala, no. So for today's vlog mga gala, no, ikatakay ni siya sa internet mga gala, no. Actually sa Facebook daghan niya mo share ani, daghan kalingawan nga makita nimo ani and malingaw sad ka if mo gamit ka ani. We're about to do our TikTok compilation. So TikTok compilation mga gala, no, TikTokers sa sata, di lang ta YouTubers. So subscribe to my channel, ha. Subscribe sa bago pa. So karon I'm about to show you the compilation sa ako ang mga TikTok videos, mga TikTok feeling TikToker. So here we go. Our first video will be so nakalimot kung connect sa tong speaker mga gala, no, wa ino nabati. So ako sa i-connect ka kadyot lang. So this will be not to share lang di ay but reaction sad sa tong video karon. Fears? Ha? Fears? Oh sure. So actually kadalingaw kay ko atong part may gala, no, kay bago pa to first video pasad to na ako sa TikTok may gala nga nahimo. So murang nalingaw gid sad ko sa ilahang kanang filter. Nalingaw ko sa filter may gala. Pero sa iya wa ko malingaw. Our second video will be dara. Ang jowa mo? Dalawa. Buknoy ilang jowa mo? 3. Darstal ilang jowa mo? 4. Ikaw? Sana all may jowa. Ang jowa mo? 2. Buknoy ilang jowa mo? 3. Darstal ilang jowa mo? 4. Ikaw? Sana all may jowa. Atong kaduha o magbalik may gala, no. Our third video kani ayaw malingaw mo. May tag malingaw mo sa itong mga video, no. Ganun di man mo malingaw. Ha? Pati kong buhaton. Pagkuhan ko para masubscribe mo. Don't forget to subscribe, no. Lifestyle vlogging, no, umabot. Pero ako lang ni i-share kani nga mga video may gala, no, kay wa man ta ka-shoot og mga vlog nato. Lifestyle vlog nato may gala kay tungod lagi kay busy pagita sa eskwela. Anyway, ninguhaon nga maka-upload ra dayon ta. Ha? Anytime soon.
Ay mo kabalaka ubyaan ta mo kay balikon na ta mo di ko sama niya na nibiya siya agwan asya mo balik. Here we go! Oo nga, sorry ako. Oh, ba't ka galit? Wala naman ako nagagalit sa'yo eh. Wow, hindi ka galit niyan? Mm-mm. Ba't ka galit? Di ba nagsasorry ka na sa akin kasi binuhusan mo ako ng tubig? Sorry nga. Oo nga, sorry ako. Oh, ba't ka galit? Wala naman ako nagagalit sa'yo eh. Wow, hindi ka galit niyan? Mm-mm. Ba't ka galit? Di ba nagsasorry ka na sa akin kasi binuhusan mo ako ng tubig? Sorry nga. Kato, gikato sa voice, no? Sa voice clip sa katong bata. Bitaw nga. Okay, siya ng bata, pero maldita kayo. Here we go! Second to the last video na to may gala. Songs with all our childhood friends, and it went like this, say, and it went like this, say, and it went like this, say, oops, na na na, papa singing ba ba ba. Songs with all our childhood friends, and it went like this, say, and it went like this, say, and it went like this, say, oops, na na na, papa singing ba ba ba. More to. Pa-cute videos, ano? Feeling cute guys. Biboy bugoy. Di may gala nga part. Maganda ako dahil ako ay butike sa iyong kesame. La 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 la. Maganda ako dahil ako ay butike sa iyong kesame. La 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 la. That was our vlog for those moment. May gala. Kalindo sa akong vlog ito eh. I am kanang kuhan sa no kanang murag na konsensya sad ko sa akong part kay. For first and foremost, nagsugod ta sa itong vlog. Nahimo na itong tanan. Gibuhat akong tanan. Gihatag na akong tanan. Pero nibiya gyapon siya. Anyway, may gala no. Kanila sa for the meantime no. Kaya we're about to lifestyle vlog lagi. Pag the busy sige sa tagamay. Sa katong mga nagpa-shoutout sa kuha, shoutout na mo sa tong next video mga higala. Shoutout lang sa inyo nga nagpadayon gyapon og support sa Biboy Bugoy TV. Daghang salamat. Stay connected may gala until ma-reach na nato ang ato ang pinakakusog. Atong pinaka-target jud diri sa vlog ang mulingaw ug matag og entertainment sa inyo. Syempre ato gyapon ganyo na may gala no sa inyong nag-inosarang DJ nga may pagkatsi si Biboy Bugoy amo papasumuntang sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo kumadugan. Please subscribe to my channel no. Subscribe. Click notification bell para regala para ma-update sa mga bagong videos. May klaro pero matag kalingaw entertainment ug learning sa inyo ha. So daghang salamat puro ari ra gid ko to katong vlog may gala no. Daghang salamat daghang patang vlog nga maabot pa for this week ato ang paninguhaon may gala no. Stay connected. Again mga higala no, natay Cebu Northside Vloggers. Dara may page dya sa Facebook mga higala. Just search Cebu Northside Vloggers. So inyong makita diya ano, nagkalain-laing vlogger sa Northern Cebu. And please support sad sa amo ang page. Actually, hasta sa ilang channel mga higala no. Subscribe mo ato kay daghan tang mga kaamiguhan, mga kaagawan dito nga Bisaya nga mga vlogger mga higala. Mga bisda kay nga vlogger nga mohatag sa taong kalingaw sa inyo ano. So subscribe mo sa ilang channel para please support Bisaya vloggers. Na dito ang mga laag tulodjes may gala, Uplok TV, Bitok, si Edisol Alpha para, si Imol Aluba, si Godfox Page, ug uban pa nga mga vloggers nga naso dito sa mo ang group mga gala. Anyway, mohatag ra ko no og review ana ug kisa mga vlogger na member ana nga group. So daghang salamat diri ra ta nga part sa video. Subscribe. #support Cebu Northside Vloggers. So kani nga video day may gala no kay giatod ganato sa RCJ Disco Mobile. So nga sa RCJ Disco Mobile may gala no kay diya na sila makita sa Libong San Nemeo Cebu. Natay 8 subs may gala or 4 subs. Just contact us sa number nga ko i-flash sa ubo sa screen may gala no para ma-servisyon mo na mo og quality music diya sa inyo birthday, kasal o uban pa nga kalingawan or any event or activity diya sa inyong barangay or sa inyong panimalay. So RCJ Disco Mobile may gala, don't forget to subscribe, click notification bell sa atong YouTube channel. Daghang salamat. Bye bye.
Ilan jowa mo? Dalawa. Buknoy ilang jowa mo? Tatlo. Dastal ilang jowa mo? Apat. Ikaw? Sana all may jowa. Nagsasorry ka ba? Oo nga, sorry ako. Oo, ba't ka galit? Wala naman ako nagagalit sa'yo eh. Wow, hindi ka galit niyan? Ba't ka galit? Di ba nagsasorry ka na nga sa akin kasi binuhusan mo ako ng tubig? Sorry nga. Songs with all our childhood friends. And it went like this, say. And it went like this, say. And it went like this, say. Oops, na na na, papa singing ba ba ba. Maganda ako dahil ako ay butike sa iyong kesame. La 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 la. Ang Hello, what's may another video no siya nasag mo klaro pero eto ko tayo sa naging inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papas umuwag tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Ah!